Ate at doon. May lag na sila dito ron. So mga tats, nata karon sa tong amigo, no. Kaya akong suruyon kay luoy kani akong amigo matas, akong tagag pahalipay kay nagsado sila. Sik, mani ka. Sa man nang piling? Ay sik pa nang piling kay grasya na to. Ali dire, asa sa tata? Ali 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 ali. Kay namoy utang sa ko, ali dire. Singlon ta mo. Ali dire, ali dire. Wala. Namo din niya. Sit down. Lingkod, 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 lingkod. Oh. So matats, mo na ni matats, no. Kani mga tawhan na matats, managsuon ni sila. Bata pa mi sa una matats, ulitaw pa mi, barkada na mi ani, wala pa mi nangaminyo. So nagsaad ko sila ha nga puhon kaloy anta, dili ta mo kalimtan. So naabot namang panahon matas nga nagrasyan ta. So ato ko i-share, no. Iyo kurog man ko matas sayo, kulbaan ko kay karon pa nga ako gara-gara mo gud mi ani matats. So ako imong mga matats, ako sa tagag palipay. Sabi ni matas, usahay wala ko'y bugas, manghulam ko sila ha. Wala ko'y gasolina, manghulam ko siya ha. Kung unsa akong wala matas, udlagan ko sila ha. Dili sila kadili sa kuha. Mo nagbiliban ako sa mga amigo matats. Mo nang sa tinud lang, ako ang nakabalo ana, mo nang mubalos pud ta, no. Mo give pud ta sila. Bisag gamay lang gud mga tats, at least malipay pud sila, di ba? Nga wala pud ta nagano sa tong grasya. Salamat ta daan sa taas nga gitagaan tag grasya. So i-share pud ako matats. So dili na ko isgutan kung unsa pa man to kay bisig makahilak ta kay lahi ba ko matats, maghilak ta ko jig ko. Joke lang matats. So bilang amigo, tagaan to magpalipay. Unta malipay mo bisag gamay lang yun, no? Salamat tumatag. Oo, siyempre. Grasya. Tats! Naring may grasya dala. Uy, tatag di ay. Gamay ra ko toy. Uy, dili tanan. Matats! Tinawag gid ay. Uy, salamat kayo. Kinaskuhan na ako na sila matats kay panahon nga wala ko matats. Og isa pa matats, grabe makashare niya sa video, maka-like, maka-comment. Tanan-tanan, ginahimo nila ang tanan-tanan sa ko. Grabe pagsuporta. Tinuod na matats. So makita man nimo na sa mga vlog nako, makita man nimo na sa mga vlog nako diyan nga naa sila. So kani matawa na matats, giuna jud nako ni sila tabang. Giuna jud nako sila hatag. Adi man yung matabang matats, medyo palipay lang na nga. Tas ko biya karon matats. So bigayan tayo kung sa Tagalog pa. Sa inyo? Salamat kayo, kapit ko bugas ni. Kami ro makapit og beer. Ayaw, kapit ko bugas ni. Ikaw. Uy, nato ni. Salamat kayo. Ah. Oh, pero kami na pasalamat sa tuong. Salamat kayo. Mga tats. Mga guys. Mga followers ako diya. Mga tats. Gitagaan gid mi, gibahinan gid mi siyang grasya. Oh, salamat kayo. So mga tats, mo lang to, no. So padayon na iputan sa game mga tats, sa pag mo video. Sama sa akong giingon katong mga sige tawag ani sig share sa akong video na ay para sa inyo ah. Nagkuha na kog pulo ka tao diha. Nya mo lang to. Thank you. Salamat.